Yan ay mong baso, sir. Oh. Salamat, humba. Salamat. Anugon. Lugon, sir. Anugon nga nawa si Atina. Uy, bitaw, sir, no? Kung nilampos lang ko, siya na unta ang hara sa kumpanya may. Mao ba, sir? Yes. Uy, kuling, sir, kuling. Uy. Si Tirio kini. Oh, Ang akong sinaligan sa usa ka beach resort. Okay. Hello, Tirio. Tubag, Tirio. Hello. Sir, ang pambot na nagkagas basura, nasikop. Usa. No. No. Patay ang mag-deliver utaan ni sir. Oh, shit. Ganun na itabo kina tayo. Ngano? Sir, huwag ko mahibaw, Sir Lloyd. Visit. Ari ako tayo. Ari ako. Sir, basta mater man, ha? Kung sinitabo, ha? Ang mag-deliver og basura natiklong. Oh my goodness. Basta, sir? Oh, ba. Sukad karon pagit kini mahitabo. Ito, no? Yes, sir. Nikamang na ang kamot sa balao, sir. Shut up, ba? Kasabot ka. Shut up! Yes, sir. Ay, siniteriyon ka tinili ni. Siya agad lagi. Nay. Humba? Siguro ka bang may buyog na nagsuno-suno ni mo? Humba. Very good, very good. Dali. Sunod ako. Dali. Unsang pagkahitabo, Atreo? Bauna na ako nahibawan nga balita sa radyo, flash report, nga doon ay enkwentro na hitabo. Litos kinagatan. O akong nadungog ang pambot nga gisakyan na itong mga tao nga mag-deliver basura. Nga nakikmeeting ni mo ba dito sa beach? Mao'y natumba? Unsa? Mao ka na, sir. I-alerto ang uban at mga kaubanan. Kinahanglan nga mabinantayon sila karon. Oo, sir. O sa balita nga mo nabati, wa ba malambigit ang akong pangan? Wa man noon, sir. Unang higayon kini nga natugaw ang mga uwak sa ilang batuganan. Tinuod na, sir. Sa kaidlas sa ito mga uwak, pero nabakoti pa. Kuyaw na, sir. Kuyaw? Yes, sir. Kuyaw. Murag, doon na naiiring nga nagkatimaho sa binuhatan sa itong mga ilaga. Teryo, magpatawag kog dinalian na meeting. Mas maayo pa, sir. Asang video. Adto sa Mount... Bay. Belon. Uy. May butong. Bayano, happy. Taba na mahurot yung mga butilyang pino. Para pangkatog lang. Tug pa. Ito ang kaway kang kaon? Sum-sum ko eh. Sum-sum. Usong yo. Sum-sum kong dila. Asang dila kay itusulog-tusok ka. Tos mo na akong dila ba. May lips to lipo na tra. Sumusupot na dila. Pagkabangnag sa ilong biya tao ni mo ba eh. Yan daw ka eh. Mura magkakasaman. Doon na kay balita. Doon na kay tao. Dali maga. Balitaan ka. Mansan. Nakadungog ko sa balita. Breaking news karon. Flash report. Di po, Lauro. Flash report. Doon na enkwentro na itabos dagat. Taliwa sa Cebu, Bohol.
Encuentro? Oo. Tunay na lakpan. Sakpan. Bayot, drugas. Karaan. Akaraan na din na. Marang dili na mamtinggal tundunggan na ng balita ba eh. Dili na. Bayalan. Para na ako, kumon na kayo ng balita. Bula tag pinamina o ng maong balita, mga tao ng balita ba? Kung ano ba? Ang labing importante nga balita ang gusto na tumaywan pa. Kung hain karon ang akong anak kasinday Atina. Bay. Kuan ba? Kaya ang pangutana ba? Anong biya mo sa tinataon? No, amnesia okay? Di ba ikaw may sulti nga kaya mo siya siyang nanay Chuna? Oo, ako dito, no? Ikaw ang sultan Ako kalimpot ko na. Rubeda, giyaway kayo nagsilos ni. Yes, ako na, no? Ako, basta tingnan ka, post ko Facebook. Pero sa gamay na lang, ng message, why reaction, why reply, why reaction, gikan niya, wag yun. Bitaw ba? Basta bitaw ko. Kana ba, pasabutan na nagpabilin ang iyang kasuko. Nako. Bayalan. Ano ay bawa ka Chunan? Salamat kayo ha. Salamat yung kayo. Saludo kay kunimo. Iba ang babaeng may diskarte. Yes, bayot. Kamura bagay sige glibak na ako. Okay, muwa ba yun? May sus, ay na lang ka, oy. Iya tag-diskarte sa buhay, bayot. Bitaw no. Kay kunya, tanon ako pabilin ka sa mga kamay ni Alon. Wag na po'y may tabo na, way nada. Tinuod yun kayo nastanan. Pabiling kakhato ka. Pero karon, ibang dating. Wow, mariche. Then, tag-iya pa, ha? Diskarte yot. Wow, saludo ko ni mo niya na day. Saludo ko. Unsay ka paslanan ning atong beauty ug dato gamito, hindi ba, bayot? Yes, correct. So true. Mong mao ni akong kapalaran. Very well said. Si Alon, nakita mo? Oh, yes. Nagkita na mi. Usiman, sige buhat. Wa manghagis, wa makikaway, wa siya makigbugno sa imong prolob. Uy, wa siya mahimo, uy. Ug giplangkahan ako siya. Mapasagdi na lang ko. Ni anak ko sa akong paraiso. Mao na ni akong gipangandoy nga kinabuhi. Dili ni nimo ikahatag na ako. Unya, unsay reaksyon ni Alon? Ay, nidawat. Gidawat niyang kamatuoran. Og iya pang iampo nga magmalipayon ko. Okay. Good. Ay, kadiyot sa ha. Ay, nalaw ako pala, love. Hello, love. Love? Ipasit ang function room. May meeting kami. Yes, love, Bong. Okay, bye. Bye. Mwah. Kasi na nawag. Ang ako may love, si Bong. May meeting sila nga himuon dire. Sa iyang kasosyo sa negosyo, bayot. Wow. Bigatin. Siyempre. Ay, bayot, excuse ha. Ipaandam na ko ang function room, ha? Sige. Go ahead. Iba na may pera. Pero, tanong na ko, may mga bunom. Si Amay. Psst! Amay! Dali ra. Ay, nalo, sir? Ay, pag-share na ako Ma'am. Ha? Asa man, mag-share ka na ako. Gusto ka paparugon di ka 2 ka oras? Ay, oo, ay, dili lang ko, sir. Ay! Joke only. Today, may panguntan ako nimo. Pero, dawata sa niyo. Akong tip nimo. Ay, hala, oy. Ayaw na lang, oy. Ayaw na lang, ma'am. Dawata, ayaw kaikog. Kana. Ay, sulit sa bulsa. May panguntan ako. Ay, Unsa man? Nanong takan magbunog si Tuna? Unsa man? Tinuloy nga, nalamba na siya sagnanan? Ay, dili, oy. Kikulata na siya ni Sir Bong. Unsa? Lagi, ma'am. Luoy, kayo na si Jonah. Kamang-kamang ko na siya sa kulata, God. Ano? Hapit na mo abot si Bong. Og si Athena, tawagan ako. Pasitubag na. Kinahanglan nga mo balik siya. Gipangita siya ni Bong. Athena, tubag ka. Tubag ako. Hello?
Ay, Asina, salamat na mitubag ka na. Asa man karon? Balik na diri, gipangita ka ni Bong. Balik na ba? Hello? Asina? Asina? Tubag ako ba? Balik na diri! Balik diri! BXDC. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! Sun's Out Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sun's Out! Kapag diabetic, kahit bagong gising, pagod ka na. Dahil yan sa uncontrolled blood sugar levels. Kaya ang Glucerna may unique triple control system. It helps release glucose evenly and slowly. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal na iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang Dagan ka pa sa aking dali. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At ang piling ko hanggang ngayon ika'y iniibig.
Sobra sakit? Flanax na! Flanax deals with the real cause of pain with care.